Kasinati og pagbaha ang pipila ka lugar sa Mindanao niadtong weekend gumikan sa kusog nga ulan hatod sa Intertropical Convergence Zone o ITZZ. Ani ang report. Ginapugos gihapon nga agian ni ining mga motorista bisan pa nga nahugno na ang kilid ni ining barangay road sa Purok 7 barangay San Nicolas, Panabo City. Butang nga gikahadlukan sa mga residente nga basig dunay madisgrasya. Matud sa mga residente, nahugno na gayud ang maong bahin sa dalan sa diyang nag-overflow ang tubig sa sapa nga nasa kilid sa maong dalan gumikan sa kusog nga ulan banda alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Nato siya sapa na gamay sir ba tapos ayang culvert gamay lang siya tapos pag mag-ulan magkaroon ka ng mga gap no sir mabo ang tubig sir. Hinuon nadangop na kuno nila kini sa mga opisyal sa maong barangay. Sa Naga, Zamboanga, Sibugay, mibabag sa kadalanan sa usa ka barangay human naibot og natumba ang pipila ka punuan sa mangga nga nahitabo banda 9:40 sa buntag sa adlawng Sabado sab. Nagpatanggong kini sa mga manglabay nga sakyanan. Hinuon gilayong nagpaygayon og clearing operations ang otoridad. Matud sa Naga Municipal Police, nagpahumok matud pa sa pundasyon sa maong mga punuan sa kahoy ang mga nasinating pag-ulan sa lungsod. Sa Zamboanga City, daw dagat na kining open field sa usa ka tunghaan sa barangay Santa Catalina human gibaha ato sa kusog nga ulan banda alas 4 sa hapon adlawng Biyernes. Busa naglisod ang mga ginikanan sa pagsundo sa ilang mga anak nga estudyante. Atol sa pagbaha, doon na matudpay mga classroom ang nasudlan na og tubig baha. Nang hinaot ang mga ginikanan nga maaksyonan na kini sa gobyerno, sanglit kanunay kunong bahaon ang maong tunghaan kung dunay mga masinating kusog nga pag-ulan. Kung abot nga sa gobyerno, kahit man lang sila kung ano yung may tulong nila ron, at least siyempre yung epekto ron mga bata. Matud sa Pag-asa, epekto sa Intertropical Convergence Zone ang nasinating pag-ulan sa Mindanao niadtong weekend. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.